Usahang gitubag ni Police Chief Inspector Brian Panganiban, ang hepe sa Valencia City Police Station, ang pangutana kalabot sa naitabong gikaingon paglugos o gikamatay sa 5 anyos nga batang babae sa Barangay Bagontas, Valencia City nga gilabay usab sa katuban nga bahin sa nakalabay nga bulan sa Enero tuig 2025. Kinumduman nga ang suspect sa maong krimen usa ka Marlon ug karon usab ang suspect usa-usab ka Marlon. Talinghaga sa pipila nganong ang kaniadtong pag-turnover sa suspect sa 5 anyos nga giingong gilugos patay nang nasayran sa mga sakop sa media ug matud pa walay proper turnover ug hisayran nga lamang nga nangilog kini og armas o gipusil patay ang kaugalingon. Apan hinuon karon nga wala daw kaluoy nga giputlan og ulo human gikaingong gilugos ang 15 anyos nga estudyante sa Barangay Dagat Kidavao ug hanay matud pa ang pag-turnover. Matud pa sa hepe nga wala sila gisupak nga standard operating procedure sa tanang investigasyon sa kapulisan. Documented pagkapon to. In fact, we presented this property. Wala tayong SOP nga gina-violate yun sa tanang investigation sa PN. Mga katropa, aron tinaw ang atong pananaw, kailangan nato tumaron ang gigama sa Yes to Health Incorporated nga food supplement nga alang sa pagtinaw sa atong mga pananaw. Tumar na sa Vision X Plus Soft Gel Capsule. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, nanukad diri sa XFM Bukidnon, kini inyong katropang si Jao Pagutayaw, XFM News.